Okay, selecting leadership style. So assessing one's own strength and style. This will also help you to identify what kind or what type of leadership skills you are applying. So first we have here the activator. So the role of activator plays a role that involves others and contributes to the group's ability to solve problem, active and flexible in structuring group behavior. The activator tries to get everyone to participate through decision-making process and operating on the principle that people support what they help create. And members are helped to structure ideas and solidify group decision. This action produce more creative and productive organization. So the activator kind of leadership style is pinaka basic, okay? Pinaka common siya. Here, pinaka common siya, and usually mao gid niya ato ang pinaka ideal nga kind of leader. Okay, they are more appropriate during the kung na mga volunteer ang organization, okay, na may mga activity, and appropriate kaniyang activator during community nga mga activity, kay kaya kayo niya to get all the others perspective, decision making, kaya kanya i-involve all the members sa certain nga mga tasks and decision making. Ang problema lang, okay, sa iyahang the most likely conflict that will produce this kind of leader or leadership style, usahay na mo disagree ani niya, okay, because dili ganahan sa iyahang idea, okay, but dali ang nindot lang ani nga klase nga activator style is dali kayo niya ma-solve ang problem. Basta naay mo disagree niya, okay, mo kuha na dayon siya, mo camouflage na dayon siya, okay, nanion na lang ni nato, okay. This is the ideal klase nga leadership style. And in absence of this kind of leadership, the activator leadership style, okay, when activator leaves, people tend to continue productive activities because they are involved in decision making. Kasagaran na amang good tay I don't know, some of you naka-experience na to a certain group nga gipabuhat sa inyo ha, kunya mulakaw inyong leader, di na sad mo padayon sa inyong gibuhat kay wala man ang leader, di ba? Naingon anang instances, right? Ayo, di ba? Yes, sir. Yes, sir. Here, in the activator leadership styles, bisag wala siya sa iyang grupo, that since involved ang iyang members sa decision making, kaya kay nilang buhaton gihapon. They can still continue sa mga trabahoon. Kay this, the works nga ilahang gihatag, nga ilahang gibuhat, this always remain as important to them. Okay, it will challenge them because part man sila sa decision making. Okay, unlike atong usa ka klase nga kind of leadership style, kung wala ka, di sad sila mubuhat. Okay, so that's kanang difference siya. Next, we have, yes, Vaylan, raise ka sa imong hand. Sir, unsay cons if kanang mostly na sa inyong council is activator? Unsa? Like, unsay bati if mostly ang naa sa inyong council is activator? Okay, ang nakabati lang ani nga kung ato lang tanawon ha, kung imuha lang i-base lang yun nga activator lang yun ang tanan nasa council, nindot siya, okay? Pero ang kaapan lang boring kayo kay walay pa party after, okay? Walay lingaw-lingaw after. Kunana ra gyud kay ang activator mostly focus ra gyud sila sa task, okay? Focus ra gyud sila kung unsay kanang para sa grupo. Okay? Unsay kanang mga buhatonon para sa grupo, but dili na sila manghilabot sa mga sunod nga mga buhaton ninyo. Okay? Kung mag-enjoy ba mo, okay? So, mao sa nakabati sa activator. Mura boring ra sad kayo siya, di ba? Okay ra, Waylan?
Okay na, sir. Thank you. Okay, next we have the controller. Okay, the controller is a rigid leader who applies power and tries to frighten the group into action. The controller tells the group member what to do because of his or her belief that creativity is rare and that people are lazy and need strong direction. Kani si controller is somewhat mugamit siya o ganang murag authoritative kay siya paminawon. Okay? Muhadlok-hadlok siya usahay. Okay? So the kind of behavior, okay, having the nga kani nga klase nga leadership style is somehow hide goals, okay, para makontrol ang members. They hide some information, dili mo ingnon, okay, mahibong lang day mo oy para ingon ani dai ni siya, pero gipabuhat mo ato niya nga certain task pero wala mo kahibaw unsay rason. Okay? Wa mo kahibaw unsay kanang other information nga kinahanglan ninyong mahibaw-an. Okay? Iyahang buhaton i-isolate mo diretso sa trabaho. Okay? Kani inyong buhaton, ha? I-control gid mo niya nga kinahanglan mahuman ni nga trabaho. Okay? The leader appears as a constant judge. Pirmi siya mo judge sa gipangbuhat ninyo, okay? Sigurado ka sakto pa na imong gipangbuhat diha, okay? I-threaten mo through his power nga klase nga iyahang approach ninyo. And often iyahang klase nga iyahang klase nga reward is either a punishment or nindot nga reward. Pwede sad siya moingon nga not totally nga nindot nga reward but kasagaran punishment ang iyahang ihatag. Okay? Kung dili nimo mabuhat nga task, butangan ti ka diriha nga kanang kung point system mo -2 points ka ha, wala na nimo na kasagaran ingon ana ang controller. Okay? And which actually, kung atong tan-awon, it will create tension and rivalry sa grupo. Okay? Create siya tension. Kuya, anong klase nga leader eh? Di ba? Kung pirmi lang sad nga controller ang tanang naa sa grupo. Okay? Or ang inyuhang head sa inyuhang organization, controller siya nga klase nga kanang leader. So, but the controller is appropriate when it may act, okay, kinahanglan siya nga mahimo siyang controller during emergency, okay? Kinahanglan siya, appropriate siya kung naay mga deadlines nga kinahanglan i-attain, di ba? Importante sad siya nga naa sa dihang pagka-controller. So therefore, di sad ta makaingon nga negative lang gid poros ning pagka-controller nga leadership styles. Naa sad siya ni appropriate, okay? Ang quotient, it's when the leader is a controller, it is fairly easy to see the tension and conflict may result. Very few people like to be told and what to do. Okay? Panagsara kayo ang tao nga ganahan storyahan sa ilahang mga angay buhaton. Okay? But majority is naay mga basic logic lang nga usa nimong storya makasabot dayon. Kapoy na kayo ng balik-balikon natong storya. Di ba? Natay na mga tao nga mga ingon ana. And ang kapan ani mag-blame na dayon ang members. Okay? Kung naay masayop-an naay mga dili mga bati nga mga panghitabo, mag-blaming na noon ang mga members. Okay? Kay ang controller strong man kayo iyahang iyahang approach diha ninyo. So dili man mo niya kamahay. Okay? So but in absence of the controller, okay? When the controller leaves, activity is likely to stop. Mao na niya akong giingon ninyo nga kung wala ang leader nga controller, okay? The whole member nga nagibuhat hunong sa mao sa nga time nga magbuhat-buhat dig lookout, okay? Kay lookout dito ko tan-awa to siya ka kung napadung na ba to siya. Kay maglingaw-lingaw sa ta. Di ba? Do you agree with me? Di ba? Ayo. Yes, sir. Di ba? Mao niya klase nga leader nga kung wala siya, magsadya ang tanang member. Okay? Napay lookout. Kung maabot to siya, okay, balik na sa trabaho. Okay? Mao ni siya nga klase nga leader. Okay, next to it is we have the martyr. Okay, the martyr uses behavior that makes people feel guilty, which result in PT operating with a guilt-producing role. The martyr tries to impose personal values and policy on everyone. Support from group members is sought by making them feel guilty if they violate the group norms
or if they are disloyal. So kani nga martyr is actually good follower ni siya sa mga rules and mga balaod. Okay? Good follower kani sila. Ang kaapan lang ani nila is kuanon mo, pa-feel mo niya nga, ay kapuya na biya niya akong trabaho, ay may tagnay mo tabang nako diha, ay magpadungog-dungog man hilig sa martyr nga klase nga kanang leader. Okay? Dili siya mo direct og istorya sa member nga kani buhatan ni. The martyr is ipa-feel pa niya nga ma-guilty ka, kaluoy taon sa mong leader. Uy, busy taon kay tanan. Okay? Ako na lang ni siyang tabangan kay nagpadungog-dungog man, di ba? So next, the kind of behavior of being a martyr leader, okay? Ang policy ani niya, the norms are very strict kaayo, kay ganahan siya mga mo-follow ka permi, then depending kung di ka mo-follow, ipa-feel ka niya nga nakasa ka, okay? Ipa-feel ka niya nga mag-guilty ka, okay? This leader considered any behavior inconsistent with kanang ikaw, kung inconsistent ka in following the certain policy, okay? Dapat kani imuhan kani ipa-feel ka niya nga guilty ka, kani imong gibuhat is di gyud ni maayo, okay? Ngon ana ni nga klase nga kind of leader. And the martyr always carries the biggest burden, okay? Mao na siya, ipa-feel gyud na niya nga siya pinakadako og trabaho sa inyong organization. Na ba tayo na ana karon sa to member? Wala pa? Naa. Ayo. Naa wala. Murag wala ra, sir. Wala ra. So, but the martyr is appropriate when saman kaha. Kanus aman siya appropriate. Kanus aman siya appropriate when the martyr does get the work done slowly, steadily, and reliably with limits. Okay, the martyr can make a contribution by focusing on tasks that needs to be done. So makatabang sa niya klase nga kind of leadership because ma-focus man ka, because ipa-feel man niya nga guilty ka, okay? Ipa-feel man niya nga daghan kay mong trabahoon, okay? So mo nang ma-focus na noon ang entire member to finish that certain task. Okay, mo sa naka-advantage sa martyr nga leadership styles. Okay. And ang bati lang yun ani niya is mo-create siyang atmosphere nga impending doom, impression that something tragic will happen. Okay? Pa-feel niya nga kung di na to buhaton, patay kita ani kasab-an kita ni sir. Kung di na to buhaton, di kita ma-miss gid na to ang deadline. Ana ang iyang kasagaran buhaton. Okay? Mao niya klase nga leadership style. So ang nindot lang niya is mag-focus mo sa inyong trabaho tungod sa iyang gipangbuhat nga atmosphere. Okay? Mahay-mahayon mo. So, next to it, we have here the cavalier. But by the way, kung wala ning martyr, kind of leader, the activity is likely to change depending of level of guilt nimo. Kung ikaw, grabe yun kayo mong guilt para sa certain tasks, okay? Of course, mabuhat yun ka. Pero kung ikaw is wala lang, ay kapoy, wag gyud mahitabo. So depende siya sa level of guilt nga na imuhang na experience or na feel nimo. Okay? Mao na mahitabo kung wala ang leader nga martyr. Next we have cavalier, the cavalier leader. So the cavalier views the leadership role as a provider of pleasure. Okay? So ay mao ni atong gipangita. Seeking to entertain the group, this leader is extremely permissive and inflexible. Anything goes to the cavalier who wants the group to feel relaxed and free. Okay? She's usahay kinahanglan sa klase nga leadership style. Okay? Nga after certain task, after sa certain activity, nindot sa nga magpahayay-hayahan kita. Okay? Party sa the after, di ba? So, ang behavior ani nga klase nga leadership style is that mura ra gyud siya og kanang entertaining type person ang imuhang leader. Okay? Murag iha is naa siya diha, pero ang iha lang gyud is to inganyo his or her own nga mga pamaagi nga malipay mo. Human ninyo ana kay magparty ta after.
Pero kung kapuyon sa siya, ay nananyog human na mag-party na ta dali, naghuwat na to nato dito ang pagkaon. Di ba? Ingon ana sa disadvantage aning cavalier. Okay, ganahan ang klaro ra gyud ani niya is kanang mo kagool kay prepared na ang party after sa event. Klaro ani niya. You understand? Okay, so the quotient of this one, ang kualangan niya is somehow nindot siya, fun-loving siya, conflict-free siya, ang nindot ani nga kanang kuan cavalier nga leadership style. But usahay, ang kabati lang ani niya is namang giuban nga mura man tagwa tay nabuhat as grupo. Okay? Nabayuban nga nga mga member nga kanang focus kayo sa ilahang task being a part of that organization, then ma-reflect nila mura man tagwa tay nabuhat isip usa ka organization. Okay? In that way, Mga martyr na, sir. mga martyr to sila nga klase nga mga kind of leadership personality or style, di ba? Mo nang mahayon din cavalier, okay? Which is ang cavaliers ganahan na gid siya relax. Okay? Ganahan na gid siya happy. Then eventually it will create gihapon siya og kanang conflict gihapon. Okay? Lagi ana walay mabuhat ang organization kay sige lag lipay-lipay. Okay? Way mahuman nga trabaho kay sige lag lipay-lipay. Ang kanindot lang ani niya is maglisod og tangtang ang maglisod tag ilis ani nga klase nga leader. Kay ang mga majority of member ganahan man ani niya. Okay? Kiso pwede ganahan happy perme, di ba? Lipay-lipay perme. So mangita ginagpaagi nga dili na siya matangtang. Hato na lang ni nato para dili ni matangtang nato ang leader, dili mailisan nato ang leader, di ba? Some point nagyapon siya positive, di ba? Kung imong tan-awon ka na nga perspective na siya positive nga ang mga other members mo trabaho na lang kay para dili matangtang si cavalier nga leader, di ba? Nakuha ninyo? Ayo, nakuha ninyo? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Next, we have the abdicator. So the abdicator kind of leader leaves the group on its own, waiting for the group advice. Okay. This leader plays the withdrawal role, seeking to avoid difficult situation, both mentally and physically. The abdicator may become busy with major details when a major problem exists. Okay? Ang kaning abdicator is the kind of kanang character na imo makita ani niya is bisibisihan sa mga gagmay nga mga butang. Pero ikaw as member nakita nimo ang pinaka major nga problema sa grupo. Pero siya as abdicator lagi nga leadership style, busy kay ko diri, daghan kay ko gibuhat diri, pero imong tan-awon ang iyang gibuhat is gamay ra gid kaayo. While naay naghuwat nga major problems. Di ba? Singon ani ni siya nga klase nga leader. Ang ending ani niya, ang iyahang kanang be mindful lang mo ani niya nga klase nga kanang leadership style is dili ni siya mag-late din ni siya sa meeting, okay? Dili ni siya mo-attend sa meeting kay lagi busy daw siya, na siya gibuhat. Ang ending mapasa na dayon ang role ato sa lain nga member nga murag na siya lain nga member nga naay leadership style nga being an activator pero wala pa unta dili pa unta to iyahang time. Okay? So naahat na lang siya nga mudala ato nga klase nga kuan problema kay ang abdicator nga leadership style nga ang leader is wala man. Okay? Nagplay man siya as abdicator, nagpalit-late man siya. Okay? And that way it will create conflict. In absence to it, dili gid mo create siya dako nga impact kay mahogram gyapon siya wala. Okay? Mahogram man siya mura siya kanang kuan kanang member nga way pakialam kanana. Mura dili siya murag leader. Okay? So kanana ang abdicator. But appropriate ni siya paminan ninyo unsa may nindot ani niya. Unsa may appropriate kanus am ni siya nindot sa di-apply nga klase nga leadership style. Kanus am ni siya useful nga klase nga strategy. Okay, so when the group is being dependent already or too dependent already sa leader, di ba? Nakabantay mo kung ang member is grabe na kay ka-dependent sa leader, ikaw sa nga leader nga di naman ni maayo, mag-akuha naman tanang decision. Mag-abdicator leadership style ko, kamo lay bahala diha, mag-late lang sa ako ana. Di ba? Kuha ninyo? Ayo.
Yes, sir. Okay, so I hope you're able to process that, realize those this different types of leadership style. Okay, kanus nato ni siya pwede apply. Again, asay pinaka best ani nila nga leader, walay best nga leader ani nila. But what is the best is you are flexible enough to use this different leadership style wherein you can stand at the center. Dili kay activator lang ka, controller lang ka, martyr lang ka, abdicator, cavalier, mapili lang ka na nila, but the very important and kanang useful gid siya nga klase nga leadership style is wherein you can stand at the center and you are flexible to use this different leadership style. Kuhara? Yes, sir. Okay, very good. So next, we're almost done. Applying your leadership skills. So what we are really talking about now is the concept of citizen leaders. Since then, I am trying to inform you that the kind of leader you are a citizen leader. Okay, because you have this community of interest. You are serving a certain community, which is the school or the institution. Okay, and try to think this following the 7 steps to become a better citizen that will also be adding a value to your leadership potential. Okay? These are very basic but mauni siya ang pinaka-importante, okay, to develop you as being a good leader. Okay? Of course, you need to become a team player, be a team player, actively work with others to get things be done. Balik na nato, be courteous, consult others before decisions are made. Okay? Act constructively, have a positive attitude, and be open to new ideas. Di lang usa lang ka perspective or usa lang ka idea ang imong kuhaon, but you need to consider the idea of others. Be a good sport. Okay? Don't take yourself too seriously and don't get overly concerned if things don't go away you think they should. Okay? Kung paminaw nimo nga murag wa man siya ni fall sa kuang gihuna-huna nga mga plano Okay? Ayo lang kayo siya idamdam pag-ayo, but be a good sport. Okay? Nagi time nga mahitabo na, okay? Might be mobawi ta sa next na sad nga mga activities or projects. So be conscientious. So be punctual, responsible, and don't procrastinate. Kasagaran madirita masangit. Okay? We procrastinate things. Mga trabahoon magsigitag unya-unya kay lagi nagtanaw pa tawag kay drama, di ba? Okay, or nagtanaw pa tag nagduwa pa ta diha. Okay? So that's why nga mo create sa siya kanang conflict or barrier sa ato ang mga buhaton. And celebrate the success of others. Compliment others on their accomplishment. As a result, they will likely to do the same to you. So, give and take siya. Okay? If you celebrate their success, of course, mo balik na sana sa imo when you also accomplish certain things, mo congratulate sa naniman also for the entire group. Shared siya ba? Shared siya nga kanang accomplishment. Dili kay ako lang, imuha lang, but this is a shared accomplishment for the group. Okay? So you need to celebrate on that. And believe in fairness. That celebrating mag-party permi ha. But somewhat like congratulating, magkuan, shake hands, pero karon di naman pwede. Social distancing man. Ano lang, congratulate. Okay? Believe in fairness, treat others in an honest, straightforward manner, and don't adopt double standard. Okay? Unsa man double standard? Okay? Sama na siya nga murag na-favoritism. Okay? Hilig kayo nga kanang kuan ganahan man kuan niya so siya lang ako i-congratulate. Ganahan ko ani siya lang akong hatagan ani nga reward. Ganahan man ko niya siya lang akong i-congratulate. Okay? Don't adopt the double standard nga approach. Okay? Be fair to everybody. Okay, so by the way, viewing the leadership behavior of all the members, okay, of a group rather than the authoritative position of a certain member or a leader or sa inyong hanggov, okay, means seeing a leadership as more complex. Ngun di ay nga, kung ikaw, ang imuhang panlantaw lang is nag-base lang ka sa individual nga klase nga leader nga unsas lang nga klase nga leader
somewhat mura sad kag nagtan-aw sa imong kaugalingon as leader. Okay? So you need to consider also the kind of leadership styles nga gi-apply nato tagsa-tagsa within the group. Okay? So when leadership is defined as the process of working with a group to achieve mutual goals, you see that leadership is not processed by any one individual. Dili ta makaingon nga dili gyud ta makaingon nga masulbad na nato ang problema nga ikaw ra usa. Okay? Since we are the group, okay, we need to share this kani nga mga buhatonon, okay? Since we are the group, it's very impossible nga kaya kayo nimo na ikaw ra usa. Since you are a citizen leaders, therefore you considered as a group or a collective leader. So group members seek a sense of belonging, okay, and participate in making the rules. They will be governed by, and they want reachable goals, meaningful and challenging responsibilities. Mao gyud na inyong perming hunahunahon nga inyong members, they always find something, di ganahan kana sila nga maka-feel sila nga na belong sila sa organization. Okay? Rather than nga pasagdaan lang nato sila. So, dapat ipa-feel din na nato sa atong mga member. Okay? So, to end this discussion, I want you to take note on this essence circle. Okay? Essence, which considered your values. So, that's your inner part or the inner core. You need to establish the essence or the values individually and for the group. Okay? Kinahanglan na nimo i-establish unsa man yung mga good values para nako. Okay? As an individual, as part of the group. Unsa man yung mga nindot nga mga values nga angay namong i-practice as a group. Okay? That's the fundamental, pinaka-inner na siya. Okay? And next, belief. Belief na siya. Kuala ni Kuan. Sa iyo na siya. Belief. Okay? Or your thoughts. So, unsa man yung mga nindot, mga positive belief nga angay namong tuhuan. Again, belief, it always does not mean it always correspond or based on facts. Somehow, kani siya, mag-base na siya sa atong mga assumption. So, unsa man yung mga belief nga kinahanglan gid natong tuhuan o kinahanglan natong i-apply para sa atong kaugalingon. Okay? Para para nindot ang ato ang mga effect, okay, sa ato ang mga buhatonon, because we have a good belief as well. And we have also when we say belief, it's more on your thoughts. Okay? Mao na siya, kasagaran niya based on your assumptions ra gyud siya. And your attitude. Unsa man yung mga attitude, mga nindot nga mga attitude nga kinahanglan na akong i-consider para sa akong kaugalingon o attitude nga akong ipakita para sa akong grupo. Okay? And lastly, behavior. Okay? Unsa man ning when we say attitude, it's more on feeling. But in the behavior, diri na ni siya mo pakita ang tanan, mo reflect na ang imuhang essence, imuhang values diri, imuhang mga thoughts, imuhang feelings. Therefore, sa imuhang behavior, imo nang ipakita. Okay? Imo nang i-act. I-action na nimo sa imong kaugalingon, i-apply na nimo sa imong kaugalingon and for your organization as well. Therefore, kung naaday kay positive nga essence, okay, it will create a positive belief as well. And if you have these positive beliefs, therefore, it will create a positive attitude. And once you have this positive attitude, therefore, mo result na siya ng positive behavior. But, kung magsugod ka sa inner core nimo, negative na kayo imuhang values and imuhang mga essence, and then it will create also a negative belief or thoughts. Once you have these negative thoughts, it will create a negative attitude, and therefore, it will have a result also of negative behavior. Kuha ra? Make sense? Yes, sir. Okay, so try to find that essence nga naa nimo and discover the leader within you. Okay? So, that would be all. Okay, namoy mga pangutana. Namoy mga pangutana. Sagunsa, ito nang tubagon. Sir. Yes. Kanang, for example, nag-start ka with positive essence o positive belief. Naanay possibility nga mo switch na into negative ang sa attitude? Na-adjust siya possibilities. Di man ta makaingon nga kani siya is kanang
independent sila dependent sila one by one, as essence, as belief, as attitude, as behavior. So nasa possibility nga once your belief also is good siya, then your attitude is bad, there's something wrong. Okay, there's something wrong also nga kinahanglan nimo i-fix sa imong attitude. Somehow it will reflect sa imong mga niagi nga mga experiences. Okay, so you need to go back again sa essence. Okay, meaning dependent siya at some point and independent siya at some point. Okay? Kung makita nimo there's a problem with your attitude, okay? You need to try to look back unsa may bati sa ako ang attitude. Nabay mga circumstances o naba ko'y mga experiences nga may nakaingon nga nabati ang akong attitude. Okay? Because here lang sa belief nato daan, okay? Dili man ta makaingon nga ang belief is ato arani. Okay? When we say belief gali, naa ni percentage nga nakuha nato sa ato ang mga friends, nakuha nato sa ato ang family, nakuha nato sa ato mga classmates, there are percentage nga part sa imong belief. So kinahanglan nimo i-consider also unsa man ni nga klase nga belief nga kinahanglanon nako tangtangon para mo create siya og nindot nga attitude. Okay? So you need to evaluate one by one independently. But you need to check also kung ni-relate or ni-correlate ba sila ang upat ni mga klase nga essence of circle. Okay? And therefore, you will come up with a positive result of your behavior. Kuha ra? Yes, sir. Okay. So, pala yung pangutana. Wala na? O, i-end ko niya ang slides. But, ayaw sagkuan ha. Stop sharing sa akin. Okay, so, kumusta mo diha? Nag-notes mo sa ito ang mga kuan? Ato ang mga discussion. Okay, sir. Okay. Kuan sa Sir, nag-ask si Julie if ma-post ba daw ni? akong paningkamutan yun. Ha? Dayon, please inform your your colleagues at ang uban members nga continuation na ni siya sa live streaming nato sa Facebook ganina. So yun, kinahanglan pa nila tan-awon tong live stream nga nahitabo ganina sa Facebook, and then i-upload din ako sa YouTube para nagya pa continuation sa ilahang seminar ha. Okay. Okay, sir. Ha. Sige. Kuan sabi ka nang i-on sa inyong camera bi kay mag-kuan ka mag-picture. Sige dayon. Yan yung camera. Bye. Tapos si Chua o si Firms. Sir. Okay. Hi. Nakita na dyan ko ninyo. Sige, by the way, naroon may nakatunan sa tungkuan, sa tuwang training? Na? So, I hope so. Kay karon kay busy, actually busy gid kayo ang mga teachers karon kay nagbuhat niyo kanang mga module. Okay? Module para sa next nga school year. But for kamo na-enroll na mo? Wala pa. Wala pa, sir. Wala pa. Sige lang, napatay time. Pero enroll mo ka mo. Unsa man yung mga decision? August na dyan ang class. August na jud, pero wala pa sure kung kuan ba jud ta mag full online jud ta, like online lang jud ta permanente, wala na gyud face to face, gi sabutan pa na jud namo kung unsa gyud mahitabuan na. It's either full online siya or nabagi face to face usahay. So for now wala pa. So hinahinay lang sad mo pa-enroll or pangutana lang jud mo sa inyong mga teachers, ha? Wala pa grade 12 day, sir, na enrollment. Naa naman nagsugod naman ang enrollment, murag wala lang gyud siya, wala nangutana bitaw ko murag less kayo ang murag kanang infographics ba or pag-share sa data kung ongoing na ba enrollment, wala may nabawaan, di ba? Kaya mo nakita grade 11 ra og kanang mo first year college, mga freshman. Sige, ako nang i-brought up sa para maka-share sad mo, di ba, sa inyong mga classmates. Oh, sir, dagan sad kay mo ko ana mo ba if na by grade 12 kay wa pa sad mi kabaw sa enrollment. Yeah, dapat Grade makaibaw. 11 mo kay lagi focus. Dapat makaibaw pag yun mo kay kamo gyud ang
kwan sila gi-expect nga mas nakahibaw. Sige lang, ato na pangutanon ha, ako na pangutanon niya. Inon dayon tama. Ha? So I hope you learned Okay. something sa ato ang training karon. Okay? Of course, buhatan gyapon nako nga namo gitunan sa lagyo ta. Okay? Sa lagyo ta nagyapon tay makatunan sa atong pagka-leader. Okay, thank you. Bye-bye. Screenshot na. Let's go. Thank you, sir. Meeting mo. So, upload lang nila ako. Just inform all the members ha. May upload niya ako. Og, they need to watch first the live streaming sa video. And continuation na ni. Katong duha ka video. Naputol man, di ba? Sige, bye-bye. You can end. Sir. Bye, sir. Thank Yes, you. sir.